Hi guys, good morning. Kay diri malagit ta nagkatulog sa ilahan ni Mother Earth. Nya na ay nagsuroy sa tamban, magpalit ta sa tamban. Magkilaw ta, magsugba, magtula. Bitaw. Ato ra ning pangitaag paagi karon kung unsaon ni nato. Magkilaw ta pa? Labas pa na ah? Pilang kilo? Kag may siya. Sige. Isa lang ka kilo. Pilang kilo anak? Sige, duhaan na lang. Nanganak na, Loy? Nanganak na? Badje? Laki? Wala, nanganak na ang baka nila. Duha ka kilo. Isa ka kilo, imuhangot? Kalibong ya pero karta. Kaga. No. Sa kalibo ang kwarta ni Ingot, guys. Nabay balingbing na nito. Ay, kuha na lang yaha dani. Iusa na lang. Duha ako apila na lang ako sa payag. Tuluhan na lang di ako ilain lang ang isa ha. Ang duha itampo lang. Dili ko nagkatulog kagabi kay may kuan internet dito sa bayag. Wa pa imo isa. Bali kuan tanan 400. Palit na si madamo, i-apil lang. Oh sige. Duha imo hati? Duha. Duha pud kagati urse. Ilay-ilay ra kay 600. Ilay-ilay lang kay yang hatag sa kuan sa iyahang tiksmit. So duha ni isa. Kuhaan din ti ang sukli ti palihog ti ha. Apila na lang kang ingot kay wala may sukli. Okay, di na guys. Doy ali na doy. Tulo ako nigdalhon dito sa payag ang isa kay sa iring ug iro kana rang gamoy ato kanon diri. Ako sang isulod sa ref guys kay para di ni madapot. Si mother nag-prepare na si mother sa kuan nilong ag. Sa 100,000. Kung sa'yo na kagabi basa kaayo. Dani na ako gibutang wa man sa dayon nimo ni gion siguro mother. Hala ingot ang sukli ingot. Wa nimo gikuha ngot? Ang sukli wala nimo gikuha. Unsa ante? Anara nimo? Atong kuhaon ang sukli ng ani Auntie Mercy. Mana ni tanan? Yata. Sige. Nagpalit ka te. Palit. Gihatagan ni mas mama nga naa pa man naamang kuy gikuan. Tagaan po na ko sila inko. Dirito Gihatagan ni Auntie Mercy si Mother Earth. Asa mama? Dia diri. Dako si Richard 3 kilo. Ang kato isa dalhon na to na ako sa kuan. Daldo ito sa inyo kay Sherlyn daw. Daghan kay akong kwarta guys Di lamisa. Mangayo mo. De. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unsa? Upat ka kilo imong gipalit day? Kay apil to kang ingot. Di na to pa bayaran kang ingot. Ayun na. Mo tag ko ni sa wifi. Ikaw mga apil ba kay nimo? Na-prank si mother. Dili na nato hatagan si mother kay daghan kay ni siya kuan karon blessing nga nag-abot. Kape. Si Doy di na hatagan kay wala man nangahoy. Ugma nakasad ka na ako hatagan kung naanay kahoy. Kung mangahoy siya kani akong ihatag sa iya ha. Ikaw napakay panigayon niyo nimo? Naurot na 400? Naurot na 400 kay
gibayad nimo sa katong gihimo ni mama nga ginamos? At nakahulam. So karon hatagan na to si Papa vitamin sa baga. 100 lang ang iya kay gipit ang panahon. Diara. Nya kang brownie diara. Kang doy-doy, wala pa may kahoy. Ugma na pohon pag may kahoy. Hatagan na to siya dani. Very good. Mas may nang mga hoy ka. Ikaw lagi mag-atiman nakadiri sa mga kahoy. Daghan pa kay kahoy. Daghan kahoy. Unya mag-uwan na sunod adlaw. Di nagnganga ka na. Nga kahibaw nga padangaton December, mag-uwan na basa ang kahoy. Manghubag ang mata sa sigi huyop. Kang brownie, diara. Di ako hawid kang brownie de. Ayaw na. Kalami basta imong gikaang gapon. Sa baka. Oo. Wala lagi ka nakauban. Ito mami ilatuan niya kinsa kay bugan. Ay. Kani siya guys. Dugangan ako ni siya para bayad sa bugas dito sa ilahan ni Auntie Tata. Kaya pa man ko nakabayad dito. Nyang akong utang ni Madam Tucci. Mga December na siguro. para ba ko nagkuan ni Madam Tucci. Napamang ko ikuwang dito guys. Kaya apiki man kaayo. Nya si Tinay. Puho na sad to si Tinay. Unsa man brownie? Sad man kaya among brownie? Ha? Nganong man? Ay, dili ta kaikyas dani kay 487. Ato na lang bayaran si Mother Earth. Ibayad na lang ni nato. Ambot kung paigo baka ni siya. 1, 2, 3, 4. Ay, igo jud kaayo. Keep that change. 5 million na. 5 million. Guys, naa si Mimi, si Utik, si Alan. Karon atong pangutanon si Mimi. Ug nganong naghilaka siya kagahapon. Kay nag-apil man ni siya contest di ay. Napildi, naghilaka. Alis ala ni Mi. Agpas. Agpas. Si Mama ang atong pangutanon. Mother, unsay imong ingon nga naghilaka si Mimi ato bang sa ni Ma? Naghilaka ka na siya kay wala siya nakadaog. Giawaya niya si Iglot kay giungita man Iglot. Nga wala nakadaog. Ano mo? Ganong ako gipadaog. Oh. Adoy. Jesus kabagag naong badaning bataa. Nganong wala nimo ayuha. Nganong wala nimo ayuha maunang napildi ka. Nataranta mo gud siya kay Unsa ba yang gikuan day performance yay? Dili man god sa costume man god. Unya. May bala ang costume kay mga bongga ba ang costume sa uban. Unya. Ang kaya kay silver ba kaya design ang costume. Unya. kadaog. Awat niya sa una nga sikan ng biyagi. Karon kay wa man siya ni maho. Guys, nahinluan na ni Mother ang kuan para kilawon. Ako'y magkuan na. Itampo? Diyan din na di. Hilaw ta. Timing kay na ay tabon-tabon. Naada ni si Mimi sa sibuyas. Alam dani ko alam di para cluster kayo. Sibuyas daw luya. Me. Palit ko no mi sibuyas daw. Ari si Sibuyas Papa. Mumbai mi og kuan mi, luya mi. Ato ni putol-putulon kay kung ingon ra ani tag-as rasad kaayo. Kay para apod ba. Makakaon jud tanan. Kaisahon na ni pagkuan putol. Aw.
Tawag ko siya nga ano ba ko kabalo mo dal out. Karon to si Inyat eh. Pagtamba ng atong kilawon, kinanglan siya nga kumutan sa daan sa suka. Guys, ato nang natimplahan ang kinilaw, atong tilawan. Ako na ni siyang gibutangan sa asin daw, bitsin, daw na anasad sili, daw ang atong panakot, loy ara daw, sibuyas, bombay. Murag kuwang siya sa asin gamay. So karon ato na jud siyang tilawan. Perfect kaayo ang atong kinilaw, eh. Dami kaayo. Lamangaon na ta. Kay si Mother Earth nagukad na. Luana yung pinagati. Karon guys, ato ning tunghaon. Yara, mangaon na rin ta. Pamahaw. Ready naman good. Nga, agi balhin-balhin pamana, Mother. Dako kayo. Ayan pa. Basta ni Didi, ibutang sa dato ka. Sige na mi. Unsa man imong sudan? Imong taning giapil adto sa kuan ho kay bugnaw. Isa na. Iya sudan. Ito man ni. Gani. Amang cellphone tek. Pagprinaalan. Taga na kay video dito ba? Di na po kagamparan pag wala sa nag-video di ate. Di na direktan. Direktan mo rin na siya. Sa solar and the gifts which we are about to receive from the bounty of Christ solar. Amen. And the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. God bless po din. Amang kauban didoy. Kuha bugas. Halang mi? Ay lisod pod og dili halang. Pag ako ang magkilaw halang jud na. Dali na siya ni kinilaw meron. Kinilaw. Para meron. Gani. Guys, pamahaw na ta ninyong tanan, kinilaw daw, inununan nga tamban ang among sudan. Perfect ang kinilaw kay halang kaayo. Nay sinugbaw tuman mahaon. Wa man sa ka nagsugba. Daw nay pinirito sa magbukal mantika. Nay tinuo sa magbukal ang tubig.
Nay. Nag-ampok mo dahil ito pero kadaog. Nag-ampok ka? Hindi mo kabulog pasok. Lilis-ilis siya daw nagdikapik ka. Ay, mao siguro to nga napildi siya kay Nasuy. oh, naguna-una ka man didto. Ako balo na ako ito sa iya. Hindi na dito kuman kay Pag kami lang duha ah. Lipstick siya oh. Dia mata dia kunan dia dilip po kayo. Jalo okay na ba ni? So, okay na na. Tanaw siya sa amin. Ano niya matay lamyat man anang hilamos na sad. Muna diha. Sa niya. Parang i-eres mo ka ito kaya naman ikaw si teacher. Wa pa ning kamot. Napildi ka kay ngano ani mo ayo ha pag make up, Ako pa sa nalaw. Ay, ang pambato sa grade 2. paghilaka ka. Kada pag may kuan siya may kwaon. Aktibo kayo siya gud sa ilang eskwela na. Atong Nya pagkapildi aghilaka. siya. Apil gyapon sa sunod mi. Nawa na naghilak na siya, guys. Sagdi lang may kayo. Sa sunod mes, si mami ato pa-sponsor sa mo sa nina niya. Oo. Naghilak na siya. Nawa na si. Damiana Agoy. Sa sunod, apil ka sunod. Agoy na, nawa na nagpiskot. Sa sunod, ipa-apil gyapon na siya kay para maanad. Bukod dito taman. Sa kana siya. Pag-abot nyo din eh, kiti Rilo lagi. Tungog mo niya. Tumbaga yung si Rilo na. Isugog dito na kay napildi. Ikaw na ka nakadaog ni. Mutong sila. Sunod, imong ayuhon pag paso. Kiay gikag maayo. Kay para makadaog ka. Balag putot. Kasi dito lalilin tawa may signal dire. Dito na may signal screen dito. Da, papalit mo sa cook, wa mo nagpalit. Pero, punya na akin, nabawagan na. Para na sa ano sa hapon. Kaniyo, malasa pa niya ako. Sa man ni mother, ilabay ni. Ako na nagilabay karon kay kuan man na panit ra man sa katong mga daan. Kani, ang sama ni. Para kahinlo bitaw diri ma, mura magyapon kay kanunay na magyapon ni kalat kay Dani. Ay, Inarbisa niya sa bati ha pag hindi kumdala hindi naman igtanong. mao. Kung ako bali nang ilabay. Ag ilabay man din ni aw nya pila na ni kadlaw Dani. Ipanglabay kani kay para mga limpyo. Ay, ka naglabay karton. Ano bakat ni pong ilabay? Maski yung saon kay kalat gihapon. Amang basurahan Dani. Tigom na sa Dani karton kay para mag sali na nagkapuno diha sa karton. May mong dala madam? Wa ka kitag kwarta? Himo-himo. Ha? Himo-himo sa siya sa iyahang kuan, Christmas tree. Yang Christmas tree gubot. Na may uban Christmas tree nga kuan dili gubot. Ang kanaa kay gagmay kaayo nya. Gubot. Ay, basag dira na diha. Na daghan kayo Dani kuan. Kisa man ni Dani mother, kani di ay Dani, kisa man ni Dani di ay oh. Ako ibuhat aron dili maglagom. Wa nay bata unya. Gubot. Kagubot. Kani Dani ang entrance gani wa na da ng mga labhunon unsa ba na mga bulingon, mga papil-papil.
Guys, paingon ako uli. Nahuman ako og habhab diri. Nya murag na ay niabot nga kuan. Turista. Dayon na mo agtarok tem. Karon 28. Adi pa day kadayon di ay. Nana dani tanan inyo kahoy. Nahakot na tanan. Tuas yan ti Mercy sa inyo haloy. Are si Madam Joy Joy di ay. Naglaba si Madam. Mao lugar ni siya ang kuantim kani bakan. Naay bakan ni Uncle Ildi Baligya. Ambot pila to ah. Ang bakan tim pwede ra siya haligi. Ha? Kung guwang? Silingan na dayon miniloy-loy dani guys. Pabor na dayon sa ilaha. Diri. Kay mga estudyante, dool na ang kuan, eskwelahan, dool ra ang eskwelahan. Nya kani si Loy-Loy kay nag-eskwela man dito sa ubos. Di na siya mag-ulian dito. Kay dito sa kuan, grabe kalapok. Agianan. Dagan jud sa ni nga kahoy oh. Ano na ha. Paingon ako uli. Nakuragi ko na itong mga kalat-kalat nga. Daghan bas kalat. Agsamot kagubot ang atong utok. Daghan kalat. Patsada manggudtan ahon sa balay nga. Balag. Kuragi nga balay basta limpyo. Mga ginay ako. Balag balay lang akuan basta limpyo. Hawa. Sino balay nga kinapon? Ha? Oh. Kagabi igikan dito sa ilahan ni Lilin. Pagpangas na ako din sa payag. Wa na nagpula na ang kuan. Internet. Alas 5 pa kuno ni balik. Aglahos ko geng. Diretso na ta guys. Kay way kuryente Ginoo ko magkarakara na sa taani karon og pangitag paagi nga maka-upload. Kay ang Facebook page nato kinahanglan nga naatay ma-upload. Kung buto na hunaon oras-oras kinahanglan mag-upload sa Facebook page kay para dako ang earnings. Nya, wa man lagi internet karon. Ngita tagpaagi dani. Pero muuli sa jud ko kay ang iro atong bahugan kay murag kagabi wa to na bahugan. Wa na sad ko nangutanan niya kagabi nalimot pud ko. Si Mio kay gibahugan man ako daan si Mio pag lakaw nako. Nya. Ang katungkuan sila Daniela wa siguro lagi to nabahugan kay pagtan-aw na ako sa rice cooker kagabi naapa may kanon nagdali-dali magud ko kagabi kay unsa na oras Ginoo ko wa pay upload. Titoy ang titoy tisay na adi ha. Guys, si Mayamiya. Uli na si Mayamiya. Uli na ta guys kay
Mario Ang Rodriguez. akong cellphone kay tuam na ko ipadala ni Princess. Adirin. Kuragi. Naunsa na iyang. Balik siguro. Sana. Kwarta imo ka problemahan, pila imong gusto? Ala, agoy. Tagan ka. Agoy ti nagmay-may taon day na ah. Tagaan Alin ka na? natin karon oy. Tali na. Sa animal. Dami ang gatay to. Wala na kwarta. Sa uli dito, wala ko kwarta. Gahana. Palita niya baho. Go. Murag Wala ni tanawang lubot na natin. tanawa na murag. Way kuan. Ari na ko. Ato mo ito sa balay? Oo. So, nagkabkab siya. Ikabkaban pa niya. Uy, papang, katong gihatag ba ni? Wagani siguro bahog yang iro. Unsa? Unsa dusnil? Kinsa pa bakos? Ngano man? Kay pabakusan baboy? Pila ka buok? Naay pabakusan baboy. Kan saa makuha? Iniro pa. Bago pa din na nangasawa. Tuwa dito ka tayoy? Nagtiniil may nuning. Dani ang danlog kaayo oh. Magkuan ka karon kay ato to ilisan sa siyak ang kuan. Nagbuto na tong duha ka kuan, wala pa katong isa. Ako tong pa ilisan sa siyak kay delikado guys og di nato mailisan mag-anam ka grabe ang daot. Among miyo, ang among miyo, ang among miyo. Ate ang miyo guys, ang among miyo nga maldito nasuko ni siya kagahapon kay gikuha ang bukog. Hala. Huy. Ate man. Simot-simot din siya. Simot-simot din siya. Agay. Ate man. Hala. Kiss mami bi. Kiss mami bi. Agay. Huy. Unsa man ang iro na bahogan? Pagtarong, di unsa ra ka pagbahog nimo ha? Mamatoy-toy, apel-toy mamang gamay. Lagi. Niyo din Kay tingali kay mahinaykan ka ginako. Manila mama. Kana pa gini. Pag kanang hubuan na ng karsonis, aw short pa nimo. Kay lago na kay naa. Tanawa oh. Huy. Hi guys, see me you guys. Huy. Ang miyo na mo. Agay. Uyo ba? Na. Yang ganahan dayon anak dayon. Agoy ginuo ko ang karning baka di apa gihapon oh. Kuha na siya guys, balbakwa. Niya ang isda, yahan ang giluto ang ulo kay para bahog sa iring daw iro. Wanay kanon di ay. Wanay kanon. Naglungag ka? Ay wala ka nagbahog sa iro. Kay maora niyang kanon kagabi eh. Karon na ka sa buntag nagbahog? Daniela.